ang ilang pamaagi lipat nga naman. Lima ka na. Ang pangutan na da ngayon si Kristo Diyos dili. Kita Diyos kung nagpag-ila ni Kristo kay Diyos man ang nagpakatao. Tinikingon na to nga o Diyos. Na kining Diyos nga si Kristo ngayon ilang Diyos. Namatay niya wa. Sabi ito po, may kitang namatay. Diha ang lipat-lipat. Nga naman, kaya ang pangutan na mong maihon o sa ta sa si Kristo o sa itong pag-ila niya, Diyos ba? Pero ang atong pag-ila niya, naingontan Diyos, kaya doon may iyang kinaiya sa iyang pagka-Kristo, anaa diha ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao. Diha sa iyang persona na gitawag na ito, Kristo. Usara ang Kristo, apadunay luwa ka kinaiya. Maunay paagi sa Diyos, maunay paagi sa Diyos, kay luwason ta niya bisan ang namatay niya ang iyang tawhanong kinaiya. Nganuman kay paagi na niya ang tao manggay do na manggay paagi nga bisan siya mo patay nagsugo sa glain aron dili siya mao gyud na klaro nga nagpatay pero ang Ginoo siya nagpatay ato kay siya tinsugo paagi na sa tao. Pero kanang Diyos, wala paagi nga di siya mamatay, nga maluwas niya ang iyang katawan, maluwas niya, wala siya paagi iya ha, nga di siya maunsa. Makahimo maging tao niya ang Diyos noon, di siya kahimo paagi nga di siya maunsa, kung bisag iya pang luwason ang tao. O na diya nga iya kining paagi, isulog kung niya ambit siya tawhan nung kinaiya, aron makita sa tao, makita giluwas anang nagbintay sa krus. Unya karon, unsa man itong pag-ilaan na Diyos ug tao ang nagluwas nato. Diyos ug tao, dili kay moingon ta nga ang Diyos lamang may nagluwas nato. Diyos ug tao kay sa iyang pagkamatay diha sa krus naaman siya apil man sa kamatayon apan wa siya sa to pa pareha ba sa gitawag na to kapila naman ni nag-example pareha ba ng sing-sing ba nga sa diha nga nasunog akong giit sa ang sing-sing dito unya karon ang sing-sing apil sa sunog apan nakuy-kuyan man unya karon apil man sa sunog nasunog ang sing-sing wa bisag apil pa siya diha sa sunog apan wa maunsa mao bitan ang moingon ta nga apil siya sa lansang apan wa malansang apil siya sa kanang kamatayon apan wa maunsa. Huwag yun na ninyo masabdi. Kinagana na itong example, ana. O niya, ay lagi, kasabi lagi. Nanasag, nga kauban tingali ninyo. Ano nga, mawita na mga kaitsunan, nga, kana siya. Sama sila kasuko. Kana siya. Kaya ilang Diyos patay, tiwasan pa rin mo namatay. Tiwasan na ito nung ipasabot nga, wa maunsa. Wa maunsa, bisang apil pa siya. Sa ito pa, ang iyang inambit nga tawanon, ha? Ang kinani ang nag-ambit, wa ni kamatayon. Kaya naman, ang isabuhan ng persona, Diyos, ikan person, why kamatayon, Diyos, gikan pa sa, why sinugdan, hantod sa hantod, wa ginasiyay kanang kuan, eternal good. Substance man na ninyo, ang kanang eternal, na substance man na ninyo. Mo na nga, kanang eternal, wa ginay kamatayon. Kung pangutan na, nganong sa kiyang niambit siya sa tawanon nga kinaiya, pagkamatay sa iyang diambit nga dunay kamatayon, maapil din sa kamatay nga wag iyar mo itong inambit. O na diya nga, nga nabay mabasa nga niambit siya sa tawanon kinaiya. Katong tawanon nga dunay kamatayon, diambit man niya na sa Hebreano 2:14. Niambit siya sa tawanon nga kinaiya. Naipangutan na si Brad Implio Ricky, bro. Sige, pangutan na. Brad Jikyo, naay pangutan na Sige, Brad. sa God died literal. Ha? Ang dugo gigamit ba ni Jesus sa cross, dugo ba sa tao o dugo sa Diyos? Salamat, Brad. Bro, literal jud ba o dugo sa Diyos? Mga kaigsunan. Tungod kay ang Diyos, Espiritu man, why unod o bukog, mao bitaw nga niambit siya, aron makabaton siya dugo, niambit siya tawanong kinaiya, aron niambit siya, aron makabaton tawon siya og dugo, nga iyang himuon, nga mo ipatuo sa ngatos cross aron ang tanan mapatuo na gani maluwas na mapapas ang tanang sala unya karon pangutana dugo ba nas Dios kay kung dugo pa nas Dios dili na lang siya magpakatao ngatong Maria ngano man kay
Nga sa Kani dugo. dugo ang Dios niya anong magpakatawa pa man siya Maria. Mao na nga niambit siya sa tawhanong kinaiya aron makabaton siya dugo aron maoy papas kay naa sa Ibrano dos na Romana 9:22 nga kung way pagpatulo og dugo way kapusranan way papas pasala dili mapapas ang sala kung way pagpatulo og dugo niya karon pangutana unsaon man pagpatuo niya nga ang Dios wa man ay unod way bukog way dugo ang pangutana unsaon man mao na nga ang Dios miambit ang tawhanong kinaiya na sa Hebreos 2:14 miambit siya kining way kamatayon kining way kanang kuan dili mausab miambit ditos dunay kamatayon aron mapatuan niya dugo nya karon kasimpul anang sabton di gyapon nato masabtan ingnon gani mong dugo tos Dios ang Dios nabay dugo nga wa man ingon siya tanawa ko ninyo ikapa ko ninyo naa sa Lucas Lucas 24:39 ikapa ko ninyo tanawa na ako'y unod ako'y dili ko espiritu sa to pa kanang higayon na iyang gipakita nga kanang inyong nakita mao nay lawas sa tawhanon ang kanang iyang gipakita ang naa ni Kristo nga di niyo makita mao nang iyang pagka-Dios mao na nga kanang iyang di makita nga naa niya kung patyon nimo ang iyang inambit nga maapil day kamatay maapil day maduslak nimo maapil day lansang pareho ko nas ice water ang ice water imo nang ilansang ga unsa may malansang nimo ang tubig malansang ba na ang plastic ra mo malansang ang tubig di mo malansang klaro na ang Dios way unod og bukog unya miambit og tawhanong kinaiya sa diyang naambit namatay ning iyang inambit kay tao man gyud tinuod namatay unya apil di kamatay ang nagambit nga wa man ni katapusan way sinugdan way katapusan unya ingnon gyud nimo ang Dios namatay literally uy dili na may tabo brad man gyud nagmaayo ayaw pada ang mga kanang sayop nga mga pagtulunan kay kung gusto pa na sila ang tibuok kalibutan nahibaw utang kanang Dios namatay ultimo kay mga bisag unsa mga mugbog grado imong esplikaran imong pangutanon ang Dios namatay di gyud tuo mao nang moingon ko nga kung kanang pagtulunan na daan na wa gitay membro ngano man ini-explicar nimo ang Dios namatay Hagbong na. Wagbong na ta, may utin tuon mo oy. Wa gitay membro ron. Wa gyud katoliko taron. Pero ngano? Nganong karon na lang na. Kanang nadaan ninyo sa mga explicar. Ikaw usa kas nadaan na. Mao na para ra ko ikaw usa kas nadaan na. Pero kung iya yung ka sa Dios, hugta ang imong pagtuo. Kung nahigugma ka sa Dios, ay siya pasipadi. Kay ang Dios imong pasipadan na madaha ka lang sa sada na.